Kaning tanan is really politically motivated kay election season na magud karon. So of course we will be expecting more and more cases. You know, that's their waiting hali of campaigning, I don't know. Wa na makurat pa si Mayor Raymond Alvin Garcia sa pag-ung kaso nga gisangat sa anak ni kanhi Mayor Mikel Rama nga si Attorney Mikel Rama ngadto sa Office of the Ombudsman. May kalabutan sa iyang pag-asumer sa posisyon pagkamayor sugod niadtong buwan sa Oktubre 9 niining tuiga. Matud ni Mayor Garcia, wa siya mahulga niini kay normal ra kini basta magsingabot na ang eleksyon. Paabuto na lang niya ang reklamo kay iya kining tubagon sa saktong panahon ug lugar. That is expected. And then when we get the complaint, then we will answer it in the proper forum. Matud sa mayor, nakasabot siya sa sentimento ni Mikel Rama kinsa igo lang mipakitag simpatiya sa iyang amahan. Akong amahan sa una, mayor baya sa syudad sa Sugbo. Agunay mga kaso, mabati ba sa tagka kaluoy o kalagot? And I really totally understand how he feels now. Pero I hope also nga he will put it to mind and heart nga kaning gipang experience sa iyang pamilya, labi na sa iyang amahan, di taw ni tungod na ko, uy. No, I never caused the complaint. I did not file the complaint. He should not take it out against me because watong ko isa. Uy, I'm only an innocent bystander and I am just obeying the law and what the DILG has asked me to do. Subling gipasabot ni Mayor Garcia sa publiko nga wa siya'y sala kay igo ra siya mituman sa kamanduan sa DILG kinsa maoy nagpahurar kaniya. Si Rama gipahamtangan sa ombudsman og perpetual disqualification tungod sa kasong nepotismo sa pagpatrabaho sa City Hall sa duha niya ka bayaw. Ang reklamo nga gisangat ni Rama wa makaapekto ni Mayor Garcia. Alang niya way unod og basihanan ang maong kaso og kampante siya nga ibasura ra kini sa ombudsman. There is really enough basis and you know, I don't want to be distracted with thinking of filing cases against anyone because for me my priority is really governing the city of Cebu, and that's what I've been doing for the past 7 months now. So di lagi hapon magpabilin akong priority, making the lives of our Cebuanos better and making Cebu more progressive and more developed. Kini ang balita. Rey Pasaporte, Cebu City News.